Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan bukas sa ideya nga may mga floating cottages usab sa dakbayan. Apan buot niyang may ordinansahon nga makapalabang una ang konseho aron mahanay ang pagpahimutang niini ug dili maapektuhan ang mga resorts ug mga marine sanctuary. Ani ang report. Karong Agosto 28 ang katapusang adlaw nga tugutan sa provincial government ug sa lokal nga kagamhanan sa Cordova nga maka-operate ang mga floating ug fixed cottage. Tumong niini ang pag-rehabilitate sa dagat sa lungsod nga base sa gihimong beach water quality check sa EMB7 na suta nga taas ang level sa E. coli bacteria. Subay niini nang gawas karon ang taho nga may pipila ka mga floating cottage sa Cordova ang ibalhin sa Lapu-Lapu City. Gikonpermar ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga nakadawat siya og taho nga adunay uban niini ang anaa sa kadagatan sa barangay Punta Inganyo samtang ang uban sa Marigondon. Busa iya kining gipasusi sa taga Senro. There are some na transfer na sa Lapu-Lapu and we do not allow them na musuon pa sila. Kaya ato pa nang sabihan na. So, dili pwedeng walang slahot lang sila upalin sa ato ang teritoryo atong baybayunan na dili sila nangayo o permiso sa ato ang LGU. Sa mga sa permit unless the recommendation from our center. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga bukas man siya sa ideya nga may mga floating cottage na usab unya ang tugutang maka-operate sa kadagatan sa Lapu-Lapu City. Apan tungod kay posibleng makadaot kini sa kadagatan kung walay insaktong labayanan sa hugaw, buot niyang may mapanday una nga ordinansahon ang konseho aron ma-regulate ang operasyon niini aron dili usab maapektuhan ang mga marine sanctuary ug ang mga dagkong resort sa dakbayan. Di sa dato pwedeng isakripisyo ang atong kadagatan, ang ato ang puhunan sa syudad, mao ang kalimpyo sa atong dagat, meaning ani nga panginabuhi. So, manginabuhi kita, there must be a win-win may na musugod ka, manginabuhi ta, but kinanglan, limpyo ang ato ang kadagatan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misdak.